Guys, na ako diri sa maisan. Ukuyo na ako ang isa. Ang usa. Kita mo itong usa. Tara oh, ng lakaw. Oh. Ano ka buok? Kaning mga usa. Delikado na sila og gabi eh. Manglabang sa gihanga ko eh. Nagdagan-dagan ko. Para makabulag lang dire. Vlog pa more. Nangaon sila biling nga mais. Delikado na ini kagabi kay. Excuse me. Kung ano sila ini kagabi mo kalitrag labang des dalan. Kalitrag labang diha wala. Damag na. Damag ng agi tanawa tong isa murag mag-asawa siguro na sila, mag-uyab siguro na sila kung nag-away kay naglagyo man. Paano masabi? Advance ako mag-isip. Mag-uyab siguro na sila. Nasiguro na eh. Anak or murag buntis ang isa. Oh. Sakin ang labang. Oh. Wala sila tingganay ron. Asig una man sila. Oh. Lagyo man. Pero Nara oh. Kitams. Nara sila. Lain pugay ni sila ang isa murag buntis ang isa. Uy, namuumo ang isa, namuumo. Uy, tago ang isa eh. Tago ba eh? Nilubog. Oh, nitago. Tago na narang ulo oh, nagimaw oh. Tago na uwaw. Busog na siguro na. Oh, tara. Giorgihwatan niya ang isa ka buok. Nara oh. Oh, matindog ng isa, matindog na. Oh, tindog ra. Tapulan po ng isa ka dear. Pero haka sila paingon na. Asa ka ni pang paingon ni silang duha eh. Diman ka. Daugan ang mga usa. Asa ka ni sila paingon. So gikan ni sila diha. Gikan ni sila diha sa lasang. Basig na pa yung usa sa unahan. Tuara sila. Nara sila. Kita. Uy, ang isa kabuk na wagtang na. Inibat ng makanahan. Asa naman to? Tuara. Tara. Ano ay. Nakabantay ko rin kugtong. Hindi pwede nga magkuang ka. Dako tingog kay. Hindi na sila bungol. Makabantay dayon. Hello! Mutan awa, dingi. Ho! Kamong usaha mo ha, duha ra mo kabuok. Usa duha. Ikaw usaha ka ha, usa na lang kabuok.